nga, mag-cookingan, dili man sa amin. Simba sila. Nice na day, day. Pwede ka mo namin. Sige na, kay maliit na mo. Kailangan daw sila Mag-ampi mo ah. Salamat kay Mami B. Salamat. Salamat, Mami B. Oh, nice kayo ang kuan. Hindi pa na pwedeng kuan. Cute. Cute kuno kayo. Nagsulbi ko ba? Gipalitan na siya og kuan ka na. Guys, kaya tambal. Wala na ko'y tingog. Kay... Giupo ko guys. Unya akong... Dili man labad akong ulo. Pero mainit ko yung kagabi eh. Baan gali ko gabi kay na sana ka. Kaduha na ito nga gabi eh. Madlo ko simba ko ba? Pero kung infection, ganun gabi era. Wala na sa tungod na sa sipon. Nginit ka. Okay na ako sa panahon magabi iba. Daghang ipagilan tanday. Ngayon na gani sa simbahan kay mga hagkal po lang sa likod namo. Nag-ubog ka ng gilanat. Wala na ko'y tingog. Pero ano sang gibuhatan og syrup lagundi. Ipugos din ako sa barag bata kanang buntag kay Ano yung ba? pero ang ihang dosage ana or pila ka milligram si mong imnon sa man pila ka 5 ml or 5 ml. sa ka kutsara. Manong gibutangan siya 327 nasa na siya? Unsa ni? 12 years old. 5 ml. Repeat every 6 hours to 8 hours as needed but no more than 4 doses a day. Seek physician's advice in case of Wala ni na ba to nga dili ko na ipasulod ang iring. May mo lay every 6 hours. Halaluya po dili mo kita na mo man. Magilak man mo. Ano pa, bobo? Ano, baby? Wawa naman. Wawa. Hindi mo kita tawo. Gawas. Bawal man galikod na sila sa abog kay gawas na namo Utro po siya. gay na sila eh. Si Anon po, mag-atsing kay Abog. Atsing po. Kuhan mang good ka ng ang Sa steam time. coat ba? Food. Ang skin hot abog kayo. Abog kayo, manggod mo nang ipangutoy. O gali di mawala ka ubo kada Mga gabi. simento pa ba? Di ka kada gabi pag ubon. Mugani, Abog. O Robino. Dente. Now di kuno sa trabaho mambi. Dugay pa ka mahuman? Nay, trabaho sa pun. Ako pa gani ka. Na mo kuno kang kuhay ko na mo domingo. Sikuan, wala kong dayon. Wala kong dayon. Pat, si Duna ba? Patong ko domingo. Ano man yung ibuhat to? Sige. Bata ka ni si Dipile. Oh. Di pillar. Mana ka ay? Oh, iya po itong ikabitong CR po. Sa CR wala. Sudah CR. Nagkuha na masod na pag CR. Iya man nag Wala na kay diri yo. Pato sa bako. ipulir ibalik na kay sarado ra. Lagi. Tayo sa ay. Pwede niya ang gipalit sa bus. Kaya na namin kanimay importante man ako ni siya kay kuan. Magluto mi og udong nga naay sardinas. Maipon man ni. Kani mga juice guys para ni sa panday 1 week. Wala na may juice ron nga kanang usa ka pack nga ingani mo. Sumari niyang gihapit na duskuan. Pagkaadog ni palit ko pagkaon sa iring. Kada guys, kubasa og manok. Maglang pagkaon. Kaning na sa sulod na human ni sa sikan coating no. Lihan na lang na.
Kani? Photo ko lang siya. Oh, liha na lang. Kani mga kwarto man na dia. Liha na lang nila. Ah, yung magliha ka ng tabunan sa nang kuan ha, bintana. Amo sa nang butangan og tabon ba? Oh. Sakay lang ho ni sa jeep. Hinahanglan man ilimara man ni sa kabuok. Kargador. Yun naman biyo, lima. So na guys, na taod na rin ka ng heater. Pag kaning shower. Salamat kay Ma'am B. Tiya, pati ang kuan dari guys, BD, taod na po. Nice na gado guys, si Armor na sa nasa hotel. Salamat kay Ma'am B kay mulis Ma'am B dari mo. Kinanglan man siya og heater. Kami okay ra man dili maggamit og heater. Nice guys, limpyo kay sa tanawon ba. Ana kuskusan pa na mo kuan kay abog pa na. Nauga na dyan sa loob. Nakabit na. Kaya nainisan na gining rito. Kay ikabit man na diha. Sarun. Ni kuan na ni may tubig sa sulod. Iyog man tubig dito. Connected to? Lumagiti Balik kay ra ko ugma dayon kay mag-prepare lagi may niya kailangan og attendance ba. Nya mahadlok ko kay ang karot man gud ding klase pa man gud namo ron jud. Kami ra gud wala ra gud may klasihan kay tungod lagi sa schedule pero dapat everyday pud mi na sa eskwelahan kay ting klase pa man gyapon wala may bakasyon. So dapat kung naay naulian mo kagasimuhang pero man akong gidalan tambal. Pila ka ato dai? Namikis paminom, mas lang sa imong tiyan kay makafeel ka nga lang kaayo. Pati man ito sa wala ko kulit di ko nga to na. Nawala ko, di ba? Wala na ko ga ubo-ubo gabi eh. Buyag. Naka Christmas dala. Wala. Wala una. Dali rami. Para makasakay ka. Bye! Wala, balod. Balod. Grabe mga labunon oh. Kalat-kalat ang mga sinina. Oh, nice kay buwak guys. Liver nag isang digra diri kay ipakuha ras pantay. Kisay nag-order anas Bangkugon. Taga Bangkugon nag-order na. Ah, kurason istayan? Oh, lain kayo murag lapok ba? Na mama. Dapat ka. Diyan, pasalyahan pa oh. Wala siya oh. Pasalyahan pa oh.